Lima ang nadakpan sa bypass operation nga gipahigayon sa mga sakop sa Talisay City Police Station sa Sitio Riverside, Lawaan 3 sa maong Dakbayan. Lakip sa nasikop, Barangay Tanod sa Dakbayan. Si Chona Carion sa report. Subject sa bypass operation, mao si Eunice Fajardo, 47 anyos. Positibo siyang napalitan og gidiling drogas gamit ang 1,000 ka pesos nga bypass money. Apan matod ni Major Orlando Carag Jr., hepe sa Talisay City Police Station, nga atol sa gipahigayong bypass operation, nasakpan sa akto nga nagbahig og ginadiling drogas ang laing upat ka mga dinakpan. Ang nasikop mao si Francisco Luwagi, 58 anyos, Barangay Tanod sa Lawaan 3. Nasikop usab mao si Johnny V. Campo, 25 anyos, o Christian Ray Abalbon, 25 anyos. Ang live-in partner ni Fajardo nga si Marie Flore Mahinay, 31 anyos, lakip sa naaresto. 5 yun nandun sa loob ng bahay and caught repacking the contraband. Based dun sa information relayed to me by my DEU, matagal na nilang minamanmanan yung subject. Nasakmit sa kapulisan ang pinakiting gituhang shabu nga gibadabanang mobalor sa 108,800 pesos og drug paraphernalia. Gihimakak sa mga dinakpan ang pasangil nga nalambigit sila sa ginadiling drogas. Mato ni Fajardo nga nagpailang asset sa kapulisan nga nahibong na lang siya nga gidakop siya nga igo raman silang nagnegosyo og puto kutsinta. Di mo muna alpaw de ma'am. Ikaw naman ako. Wala ko permit mo ah. Wala ko permit sa mo ni uli ko sa mo probinsya. Wala nga eh. Wala ipasudo ni pasudo man ko. Dito na rimit ko puto mama. Mau pag-abot nila, nagpaabot ko nila eh. Mau ba ipag-abot nila ni abot yung pulis. Idaharap ka sa pulis ba? Kahit tudlo sa ilang bahay. Hindi tinuro ni nagbahig dito. Wala ko sa lugar ko pero pag-abot na mo dito, sila rin mo naabtan dito, kuya ko sa pulis. Hindi na ako kay... Kung nipindot ko na ko. Kung ako magkabawa ko, kaya may pag-abot na ko. Uban ni Marlon Malgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.